Igsoon, kumusta? No? So, again, no, nanapunta diri sa Sugbong Kugon. And salamat to sa Ginoo adlaw nga Domingo. And mao ni siya ang atong time, no? Pagkahapon, human sa worship service sa buntag. Pagkahapon, no? Doon na pamantay time sa mapod ang BTCP class. And kabantay mo igsoon, no? Usahay, ang tao, no? Doon nagipag-fluctuate, no? In terms sa emotion, in terms sa kung unsay kadasig, no? Diha sa papangalagad sa Ginoo. And mind us, no, nga ang atong papangalagad sa Ginoo is dili depende sa atong kadasig, no? Dili depende sa atong emosyon, no. Ito lang ipagpalagay, no, nga ibutang nato sa atong una ba, no, nga ang papangalagad sa Ginoo is dako nga pribilehiyo, no, nga atong simba, atong matagaan og pagdayeg ang Ginoo. Dili lang sa adlaw nga Domingo or sa kung unsa man nga adlaw, but every day, no. So inana ato dapat i-mindset ba, no, nga ang Ginoo, no, angay gid siya daygo, no, sa dili nagadepende sa kung unsa ang atong emosyon, no, kung unsa ang atong gibati, unsa ang atong sitwasyon, no, kung dili ato gid siya, no, pahinungdan so kung unsa ang angay sa iya. He is worthy of our praise, is worthy to be praised, no. So kana lang, dalagon ang Ginoo, to God be the glory.